Kap, may magamalam. Kasama kay Sak. Mm. Ano na yay? Ada ko umay kuya sa daking ka. Ada kami problema may nga agasawa, kapitan. Di bakit mo? Oh, Apay? di ko ma-expectar nga naubrana mo kaya di jay. Aduda mo nga kamalala na. Ana? Nakamulala na? Oh, kapitan. Kita ini bakit mo tata? Ada tabala iso nga rodete kun ang kapitan ka aw mo ti pakpatulungak. Aw mo ti sabsabali kada tayo iso nga umas sa dagaking kan. Sikaman lang basit ti maurnos ti problema mi nga agasawa, kapitan. Si kang arti aman ti barangay kin. Sakit talaga. Ungtam ko maman ni bakit ko, kapitan kat. Naduma-duma mo, di ka malala na, nalang kami may isa, duda, kapitan. Laintan. Oh, Tawag ni bakit mo tata? oh, kapitan, parik na kamang ko man, ito eh. Kugsulong ko. Wala na. Badi tayo tang nakamintagin ka. Oh, kapitan. Ay na. Datala, oh, kapitan. Ela! Apo! Ay, ni, apay kap. Apay kasi di bang pamaamkin ni lakay mo? Apay, Kada di bagbaga na kinya, kada sa kanong masabari nga kamalalamon. ano nga ka malala? Kada, Duda, kapitan. ne, kada ka no. Badi kasi tapang pamayaan nyo Mahilig ka na ba ito? Duda, sa bali pa yung kulay. Dapat mahilig ka pa ko Ti, Foreigner. Oranger. ano po rin, Jack Mages, apo kapitan. Imay kinyak ti masidag ni saak. Oh, Imay agi pulpulong. Ikaw bagbagan ni bakit ko, kunana tada ka no kamalalam, aduda ka no. aduda, Jack Mages, uri may isaawang kasano nga, balin nga aduda. Akit, iso kunana na ito eh. Apay patpatsim mo ulit, nga tao. Kung talaga kami, bakit apay kasati style mo? Kakaiso na ngagkadwa kami, tapos ikas-kas na ito, kasi saya nga tao. Saya at nga tao, no, bakbakstabin na kanita, apo kap. Ano nga mamati? Ala, ay na ito nagay ko na, nakitam. Nagdadad dyan, kapitan. Hindi, nagdadad dyan. Tawag kitan. Kita, awan lang maikuha mo nga, di kita kamalalata. Baka Ano man eh? balbaliktadin na ka. Kung baliktadon ka, Baka sikat pagipulong na ka, malala kaya na. ka, gwapo ka, kapitan na eh. Aglang-langatan. Nakabut-putut pa eh. Ana, ayun da. May ipakita mo nga ebidensya, uray kita maahanak ka, balbaliktadin, amok kasi katadot babae na. Babae. Ayun da. Malala ka, Kung makita. malala, uray kita. Diyan eh. Ay, ito ti bagbagam. Kung so, kasarsarita ng kapitan. Bigat. Aldaw. Manem. Labi parbangon, kapitan. Ay, ito'y mulmula. Kung kapitan. Dadating isukatan na kanyak. Ada, apay pagbalbali din na sa mga bagtita ni Saak. Ha, kapitan. Isulitan eh. Magpaisumo. Baka mga kamalala. Oh, Ay, ito ibaga mga kamalala na. Oh, sikam kamalala Oo na. na ikambes. Abang. Dan sa tama mo. Pagbalbali din sa mga bagtita ni Saak. Iba mo man di barangay ta kapitan. Kapitan. Isudeta. Kamalala kasarsarita na, bay. Bagtit kan saan? Haan kasarsarita na. Kaano ka sa sarita? Bali mo kasarita dito? Wan ata no umado ti sabsabong da. Oh, kitam. Ano, iba mo di kapitan, madidetoy. No, ada ko mahalang center, da nga pagipanan ti ada, something na kita adamok. mo jay. Kaya mo tawag dyan di jay. Iya. Itayin ni Medina.